Hindi naman makaunggoy yan eh. Okay. Ang unggoy, hindi na makakuan. Tingin pa juga, klaro anak. Yung imong gilabay-labay. Gamaan na. Pesot. Nah, hinyong kayo. Masok. Yung ganda ka? Ang galing ito. Ano yung naman nagdapin ng siling. Apel mo na simbang. Painit na sad. So, nakainot ang duway. Mainit ang duway. Nangangan mong uban. Ikaw na wangi ko sa dagan. Ilan na din rin. Yan, tubig. O, ay, na. May klase? Bukan di sila? Tao makita. Mau dia kan kinder. Mana kinder? Diker. Hari kan. Diker, may mudyol-mudyol. Ang mama rin mudyol. Bugo lang yapong bata. May serang dila dari lah. May ganun hindi kalis na